Maayong buntag, maayong adlaw, kanatong tanan, maayong hapon, maayong gabi. Aniya, sa gyapon ako karon maghatag og jutay nga impormasyon kanatong tanan. Ang atong paghisgutan karon maong parte sa yawa. Tinuod ba nga sungayan ang yawa? My dear friends, I just would like to exemplify kini nga mong silingan nga ang iyang amhana ni usa ka banggitan nga manugbulong. May niya siya'y anak nga babae nga iyang gitudluan og panambal kay di na lagi unta niya ibilin ang iyang pagpanambal tungod kay maura man kini usa iyang anak sa ikaduha niyang asawa. So what happened? Tungod kay ang bata niya bata pa man gyud, ubin pa iya kining gitudloan. Apan nahitabo nga ang iyang anak while nagatuon sa maong abilidad mura og nalisuan sa mayong pangisip. Unya may nahihimbukol sa ihang ulo nga sungay nga gamay sa duha ka sungay sa iyang agtang. So wala lang nato may masabti nga nung na may himbukol nga sungay nga ang iyang gitun-an pagpanambal man mga orasyon. Unsa man di ang buot pasabot sa maong insidente, my dear friends. Unsa man di ay ang kanang mga ginagamit sa mga manugbulong nga mga ginagamit nila sa pagpanambal nganong ingon ato man ang nahitabo. So siguro my friend, ang kining mga orasyon siguro dili gyud kini siguro tanan iya sa Ginoo. As far as I know, yung mga orasyon iya kana sa iya kana sa Ginoo. May mga orasyon siguro nga iya sa yawa, gikan sa yawa nganong himbukol man ang sungay sa iyang anak. Mao kadto ngayang giundang paghatag og kaalam sa iyang anak ug ang iyang abilidad. Instead nga iya kining ibilin, iya kining gikaon ang iyang libreta, kay matamat niya kaon ang iyang libreta. So mao kana ang hinungdan mga kaigsuonan, my friends, nga dinhining kalibutan na unsa man di ay ang ginatawag nga yawa tingod bang kining sungayan. So maybe kinigod ang mga sa una nga panahon ang kining mga tao nga may mga superpower, hibalo mangud kini sila sa mga wala makita nato nga mga ordinary nga mga tao. Although I'm also paranormal, pandili ko pareho ning uban nga mga paranormal nga naabot na sila taas ang ilahang kaalaman. Medyo dili gyud taas kayo ang atong kaalaman, no? Tungod kay wala man taga focus niini, tungod kay usam lagi kita ka maestro. Siguro kanang mga tao nga naay mga abilidad na hibaw-an nila siguro nga ang yawa siguro nasi ko na agad tinoy sungay nganong may sungay man. So usa lang na sila ka exemplified because of this channel of ours. Ang ato ang mostly sa mga content nato dinhi based sa mga experiences nato. Mao kana nga dili nato iga say dinhi ang mga topiko nga ato lamang gikuha kini kundi nato kini gikuha
kini mga realidad, mga tunay nga mga panghitabo sa atong kinabuhi. Hanggang dito lang my friend, medyo may mga salakyan nga padulong. Have a blessed day sa atong lahat.